matinud-anon sa taksa-taksa katawo. Kay itugyan ka unta sa Ginoo nga nako, niining adlaw. Ang pagbasa gikan sa unang sulat sa Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kaya ang kasulatan nagtuon. Ang unang tao nga si Adan gibuhat mabuhi. Apan natatapusang Adan, mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili mo moabot og una ang espiritu ano, kundi ang lawas mo o musunod ang espiritual. Gihimo gikan sa abot sa yuta ang unang Adan. Ang ikaduhang Adan gikan sa langit. Ang ipanon sama sa inyong gikan sa yuta. Kung ang langit mo sama na tuminanli gikan sa langit. Ingon na nasudong kita sa dagway sa tao, ngayon mo gikan sa yuta. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Babasa tayo sa bahan. Si Jesus mingon siya mga tinunan. Sultihan ko kamo nga namati ka na ako. Tagal na ako din. Igugmahan ninyo ang mga kaaway o buhata ang mahayong alam yan kung nagunod ka ninyo. Kahit minsan po sana. Kahit minsan po. Padalaw mo sa simbahan.